3, 2, 1. Ang nagkakatawa na dati ang Gamay si kami ningin da kami daw awagan da nga mga gastinak na tayan. Oo. Pinya nga ti maday tayaw nga nagan mo ante. Julie. Ayan. Ikidom mo nga ante ang kakakatawa tanog katawa ka ku bakay bagada nga pilosopo kam. Ang kakakatawa ante ang managasan. Sige ikidom mo garo. Ang kakakatawa ko na. Iso tinagamutan na nga siya. Alay karot. Kidom. Oh, now nagkulipagpag na tiloy ko yung manggagamaw. Inya tinagan mau. Nagan mau. Oh, Julie. Amo yun no sinong manggagamot ni San Raimundo. Julie, tinagan na. Agore ka tatiliwag. Oh. Inyating kargam. Bisukol. Ay na, nauyog tato yung nakakagamaw. Agore ka. Inyating kargam. Latag. Ay na, nautsok tato yung manggagamaw. Latag di ba kawin nun niya? Latag tayo. Suling, si Kamang Tile, yung napigpigsa ka. Siya mga plat. Hindi sa payag muyag dati manggagamot. Guri ka! Apaya! Kim Martin! Ang pata kami nakarteng! Ano tam? Nainang pata tamo na. Antay, Julie, dato yung tunubigat. No tumakki ka tiagsapa, urnongan di takkim tapos ikabil mo tik kargampi may sa tabo nga danom. Tapos ipaburuk mo. Wow. Na dato yung takkim tiagsapa. Tapos ikagudwa isuti inomam. Wow. Tano dati anib di taunag ti bagbagim tano di nakangaunugan ng tigamo. Nakasarakan tigamo. Dato yung ikagudwa na isuti ibanyos mo binigat. Wow. Alam kita, uri kabalay mo di nakasigan. Sinapritan! Silong mo gani na. Alam ko. Akala ka karoon tupad na kanina. Ay, hindi. Nakita ka tayo kakayak kong iguyot pa tayo dito. Ay, nata. Datoy, babalinda kang ayaban dyan sa nga, oh. Kansyonan ta ka lang. Mabibila. Wan, kansyonan ta ka lang, Abo nga ni baka mo, piling. Baka na kansyonan ta ka lang. Makatuyan. Bibi. Makatuyan, kansyonan ta ka lang. Oh, di ba? Nga pangatay. Lang delikado dati sunan sama Ang panti kayo, isuna lang, inayaban may. Kayo, nagsuya kayo. Ay, tikating na. Wow, napayamang outfit mo talaga mga nakahud ka tata. Ay! Aburin ka mga tumaray. Aburin kayo ngayon, magkita ka sa balay, mati nato ang kuyong samal. Animal ka. Ijay ka, mati nato yung factory defect. Magkita ka sa balay. Ayan na to'y uray lakay ditan. Ayan na to'y. Ay dato'y, baka nang tol, takansyunan dako. Mabibitlaw. Makatuyon, mabibitlaw. Awam mo, ti may guyod. Ayan na to'y. Nura mo kaya, di ba kilatan na? Nanti Julie kaya mo. Makanta tiltilon da ka. Ayan na to'y, adati maayaban din nga kansyunan. Makipagnaak manapo. Na? Mabibitlaw nga po. Upaon kami. Ayan na to'y apo di may guyod. Timaray sa amot to. Ayan na to'y. Guri ka bitugon na ni Kurito. Ay dati na angkal mabaling nga si kataya ba may angkal. Mabibitlaw ko. Oh, datati lalaki. Natapang ako. Andres Bonifacio. Wow, ingay! Naku ako, basta sumusungan. Ay, ingay! Basta sumusungan ng karar mo. Hay, angkal! Amo ingay. Apaya. Dato di kaste nga kudkudil ti kayat ko nga kudil ti lalaki. Black handsome. Maday. Moreno. Maday. Inyangay. Kolor latag. Hay, angkal! Ano na kapita kaya pili niya naningkaw?
Joke lang aja uncle, siyak man na anti suling uncle. Nagpangkamutay mo si kan sama binal sa mumay. Sakmat ni antikal nga ingin. Apet antikal. Anti nga kaukukal. Ang galing nga timaday dayaw nga nagan mo. Ne, dan sama saro mo. Nya nagan mo kal. Ay. Ay, nako. Yawatom ti kararwa, ti kabagis ni hapin musay. Ay, manong ka sapay na kumakanta saya ti pakay karyang. Ay, nag-iibar tangipon mo kasla bukal ti mais. Ay, uncle ay. Ako may so ayla tinagan mong aylang. Ay. Ayla. Sa tutinang na nga nagisuro, ngagsurat tinagan ng ayla. Kanya nga ayla ta ay winong ayla. Pinado, love you. I love you. I love you. Ay, Ate dito na love you. Wala ka. Ay na. Ay, matilakay. I love you. Mano titawanan ni Uncle Ay. Uncle Ay! Susiguro mo! Adaptoy kan! Katoy ka lang karudan, pagbigyan na kami na. Wan, sige. Tingnan ta. Mano titawan mo Uncle Ay. Wan, mano titawan mo. Ano tawag mo? 50. 50. Wow! 50 ka? Nasapak ang nalungtot ah. Uy, yan, nagdalan mo ni nanay ko kasi 50 ng mga nagkaswila Ura ni nga. tatay ko nagdalan 50 ng mga kastaw eh. Ayan, Uncle Ay. Inya trabaho yaw. Inya ti trabaho. Awan. Ay, sadot. Ayan, na Uncle Ay. Ada asawa yaw? Adan. Mano. Siguro ka pinadato. May isa, siguro nakakingkin na lumurabi. Isong ako ah. Ayan ang kalay. Ang kalay amin yung bagami joke laeng. Wen, ang aulaeng. Ang aulaeng. Iso na yung bagami nga gwapo ka. Joke nila. Ayan, ang aulang amin natin ang kalaya. Maki-ride on ka lang niya. Wen, Ayan. So, dato'y tatanga arami doon tayo mabuybuyan ka tayo di Facebook. Wen. Mapalabas ti manong hal daw at ajay kanto YouTube. Malay mo may saka nga swerte ate, swerte. Kita dyan tinugan na. Ay, yung pusa-pusa. Dati mo't ka nga pusa. Bakos. Oy, nasirswerte. Ayan, ang ay nga talaga nagong mo. Tapos nakalding mo. Birting ka numal. Birting. Sakto ni Birteng kinisuling. Yung kasawaan kayo. Nagswerte ka na si kami ti maasawang kinisuling. Wow. Nang nangruna kinya. Apay maut? Gaputawan ti trabahong. Sus tiniran tadaytan. Hang kapag taltalunan. Wow. Hang kapag lablabaan. Mayat. Hang kapag lutlutpun. Mayat manaw. Hang ka nga pagin innawal. Gunlas na hamungar aramidan. Inya. Hang kamangmangan. Matayo na. Kasado mo di ka bigutan. No syakmat ti maasawang Birteng. Bagim tong tisuling daos pinara. Wow! No! Naawan service tayo kaawang kwarta tayo. Sikat ti kabalsamok. Ayan, katan. Ato yan. Agay ayam tayo. Wow. Amom ti agtalong. Bago na. Ay, wow. Amom ti agaradaw. Andam mau. Ay, tim amo. Mo. Amon ti agraep. Agraw, amom tagla. Made. Aga puno ngay. Yung kahit tagra kung di palagi morfugas wala kin may tubig ka. Yung murtong la. Ay, pauy-uy na. Amo nga ibalnag. Ay, pauy-uy na. Inya oras ti panagraraep mo garod ay. Alas City. Ay, naladaw una yan. Naladaw. Na may mayat alas 4. Apay maut. Tas ang butong ti kinasikil ti bunubon ken kinebasa ti daga. Amam mo iti agaradaw. Amam mo. Ay, tim amo. Ay. Abunaw, din mga amaw. Ay, patal dito. Wow, exhibition na. Mayakbat nalalayong dataw. Tatangkal. Ada iti, pakilala mi kinyang mababalasa. Wan, ayan. Joke lang amin ate Baka damdama kahit kaya balayok o kung kunama. Joke lang amin. Yang amo mi dagiti mababalasa ni Putita. Ayan, Putita, makatuyan. Putita! Di ba?
Si malagip ko dito ni Putita di bago agrogiti Suling Funeral Home. Si isuna nga talaga apo dapat iti agbantay ijay pwesto yan ti opisina. Ngem idimbagak nga sakbay da nga itulot data bangkay ijay yan ti purinarya. Idagas da dito yung pwesto takita i-confirm mo iso wino saan di nakalungon ko nagbabawi apo. Inupuran da pa yun apo ti 12 mil ti makabulan di na kaya. Di na kaya talaga. Di pa nakarugrugin yung purinarya umalis. Ayan, ayan, pagkakar di may isang dancer tayo. Ayan, ni Emi. Ni Putits mo lang datoy. Ay, Putits. Putits, mo datoy Putits. Aguri ka baka tumaray ka. Pumintas ni Putita, babae Bakit kumakir takta. magtakya ako? Yak, Ay, dugyot. nakatakikan. Wan, ala, urnong ang datatakim, iyawid ko takamatisak. Madiman, isaraw na kumakir, madiman may sarawa. Takilo na yan. Kaya ka makadulog ka mo. Ang kali pa kilala may kanyang tibalasang. Huy, nagmay kalig ng kalikas na kautan tibda ko mo. Ay, ipakilala may kanyang Ayan, ni Putits. Putits. Ayan, Putits. Ni Shikans. Magkamamu ka na. Huwag kami na ito. Ay, umal. Ay, umal. Sige. Ano yung mga takya rin? Damdamatos tinirumo. Ato nga, pampar mo. Dito makikat din ako pa, May. Aguri ka. Iyawatan daman ang buligan di tatay sulpo. Ipulat ko pa ilaang. Mahal ni tayang amuda ka. Makan. Wan, tumakti ka tuyan. Aliman. Wan, isaldak ni inang ko. No talaga. May turod mo. Makatuyan. Putits. Ang kaon ni Nan! Ay, ting marayan. Wow, kasi si Kapay Lugi ah. Ayan na to. Ang tuko Kapay lagi dyan, ading ko. Awan. Ano niya? Ay, dato yun. Ay, dato yun. Nagwapo, bes. Ay, kapuputong ko, tatatatsuan. Nalanggas dato, nalanggas. Iyak kaya. Kapag namura kumunjokol ka. Kaputong ko, bes. Tila ito tutudong tuma. Awan, nandiyan naka-standby. Uy, barupay ka no, may katoy. Barupay. Joke lang amin, kuya ah. Ay na, Basta ka bubutong ka mo. ang kabil sama. Kuya, good evening. Hi. Ayan. Bagarabiin mo. Siyak niyan, tisulin, kuya. Yan. Yan. Makiyama mo. Mamamuna ko. Manimal kayo. Basta bordado mo. Ayan, kuya. Mano taong mount? This is Ay, talaga 16 dato. Mamati ka. Lang anak, ay lang 16. Yan trabaho ni kuya. Manalo lang ako. Manalon. Mana mamati. Tapos nakakuha ka man ni purmang mayamang. Ako rin ka. At ang girlfriend ni Manong Jan. Kaya, kapit ka sa ano? Ako rin ka. At ang girlfriend ni Manong Jan. Kaya, yan. Ano? Kaya't taka ano alam. Damagom na hingin, tasya kay ka. So nga rin nga nagbakla. Tandak kaya mga asawa. Again, dato yan kuya dyan ah. Joke lang amin dati nga ramidon tayo. Ay ko, aguray ka garo. Nariga mo. Mariga to. Sige Ay kuya. nakapaw. Ay, Nasingpal. Ay na, makatay ka sa tingin to. Nasingpal. Mabutan kami, Ay na, magpinyaw. no naguyong mo gawin pa nagsasauna. Ala? Nasimpot. Ay, nasimpot. Ayan. Kuya dyan, adila tika utumama di dati pindang. Wen. Among tilas na nangigam igay na importedis di kalman. Gilas ka nagigam di ukol-ukol dingin na nga, bakti waiting. Tilas na nangaput di suso na nakumatos. Dato yun kuya. Sige. Tatay sa balyan tayo latan. Wow. Han asyak lang. So na lang ti urek kakabam, Wow, mamabalin. ay na dato ko mabatil ta iklog ko. Dati kuya dyan, kasi latan tahan gamot kaya di mo nunang ay ayam tayo. Wan. Tata dati latan. Nya. Kuya dyan, nuinig ka man ka. Kuya, huy. Sino sa siripang Sinaw. Ay awan. Madila ito'y naiguyod ah. Pabutang diingin. Tatay, kuya dyan. Ang kansyon kami tilukano song niya. Nung niya tinig ka makta parte ti bagbagem, igamang magiparte ni Ingen. Ay, dagiti kay kaya na. Natatikay Alimal kay kasubo na man. Kuya dyan, nung tinapis ka, tapis ang mut niya. Nananalasuling. Ay, tampiangan na kamay. Dato yun ko dyan. Sige. Ikaw na tayo, RG, matayo. Tayo, takumansyon tayo garutin.
Kita man baka dakaltog na matita. Nga dyan. Balay. Apingin kasta, madikasta, nagbastos mo. Madikasta. Kasta ni palagi ko. Kuya dyan, nakabidyo tayo, mabas tayo. Ayos ka no. Mabas tayo, J-Quap, YouTube. Mabas tayo. Mabas tayo, YouTube. Kasta ni, kasta. Marmarita. Marmarita, Wow! Kasta si Kapay Lugi ah. Sige, ulay kasta yun na lang. Kasta. Ay, kasta yun. Lagi parang. Buwamot, nasakit ah. Ayan. May amot mo. Apay nagkaspang mo kay mama. Ang suksuka. Timanlalon. May timanlalon. Awan among lalaungan timanlalon. Wait, tanong ang gapo kanya yung amanalon, awan lamuton may. Maestro. Datayan, maestro. Paano? Nagseryoso man. Hanap nagpasyal. Hindi palasan. Hanap nagpasyal. Hindi palasan. Ayan mo! Namanang nagpasyal. Ako na lang ay manong dyan. Dumanong ka dito'y manong dyan taag tugaw ka. Tugaw. Tumawad kami man titugaw apo. Muro kami man titugaw apo, tapag tugaw tayo. Ito'y tayo ani sangaw. Ito'y tayo sangaw. Ito'y tayo ni makatuyo. Tantay tuloy tayo. Ito'y tani si Tante masigil ko. May kat aglusi kayo. Masilit ka taga-video. Iso kaya na pwisto na puto di dyan. Ayan, dato yung nakaya dyan. Inigamak ulo. Ulo, nga ulo. Inigamak ulo. Wow. Ay mababae na. Kuya dyan, iso na lang. Inigamak ulo. Ay, wow! Ay, agore ka, ikaw man nang ipungot. Kasi parang niyo, hanggang pungot. Ay, pagkakanaw! Oo, lasto kayo ginawan, lang inaramid. Ay, mababae na. Mawabot na nakalay. Hindi ka ulo ko na ng... Ah! Kisa ka na iparosise, guys. Dato tikong ko na akong ibagbaga mga gason. Ay, adayo ka pala, hindi ka makulo. Ay, mababae na. Pagaya yumal! Inyati babati ulo ni Manong dyan. Inyati Inya babati baba ulo, baba sumaruno ti ulo. Lupo nga si Muging, amoy kas-kastadi. Makalupa na. Muging. Inigamak mo. Gamak di muging mo. Muging. Basta. Ay, mabaho. Pagaya mo Mami Morgana. Inigamak muging. Ay, mabaho. Inigamak muging. Kuna na. Nalayo ka. Manuluwat di tao. Ay, mababae na. Yan. Inya ti babati muging. Timid. Timid. Saksakan na mo tato. Ito tayo agong. Agong. Inigamak agong. Wow! Mapanamot pitikaw. Igom. Aguray kasuling, aguray. Apa yan? Nagangsag. Miss Boka tatay. Napangkanak pawi-awi. Miss Boka. Punasan maningin. Ang pita punasan tangarod. Nagangsag. Down. Mabalinan. Kuya. Ito na rin. Ito tayong agong. Inigamak agong. Agong apitikaw. May warsi taduggong ko. Ay mababae na. Inigamak agong. Sige hamula unay saksak kanina. Ay! Hamula unay saksak kanina na dapat tugtog yung ligaw. Basta. Ay bababae na. Inigamak agong. Una na. Animal ka na. Katutudok na dato'y agong ko kahit injik lang. Pangaasi may kagigiling isna. Ay adayo ka pa'y ayayata. Hindi ka makagong. Agong nakadugdog ko. Nabura dati pagkakita ko. Inyati Inyati babati agong.
Babati agong. Ya, paling. Ay, bigote. Awan mo bigote. Dito tayo na timid. Taga-teammate. At pakasti ka gamin kuya. Babati agong kunak pipit. Kuna naman ni putita. Si kamot. Kutikot mo. Di pagaya mo. Kuya, ikaw mag-teammate mo. Inigamak teammate. Timid. Wow, teammate. Maday, madimtim ti babal. Maday, maday. Hanga, dati mo durog ka mo. Di ka pala agawit tapang kagsukin. Inigamak teammate. Timid. Ay, kumlang Kuya, may saksak ka na tatugtog may bigat. Marusping kita rupa rin ina. Titay timid. Ay, nakakaligat na yan. Ay, mababay na. Inigamak teammate muna na. Ay, aday yung kamay. Nay! Inigamak Nagadumibuyot mo dati pa'y kaming kuleng. Na! Oh, amo pa kita dyan, nasaktan ka, nagimas ka mo. Ang umana na pakadaan. Ay, nyati baba, iti-teammate. Babati timid. Tatangag. Tengah, dati kang malenggas nga bakla dito yun. Inigamak teammate. Tengag. Ay, pang-aasim. Han! May paisaw ko na. Pagpatuloy. Ay, baba. Kasday. Ay, baba. No dati tumagamin ko tikaw. Tilay bagbagana. Apay, ingin nalaman ko man. Apay, siyempre, tiniputita ka transgender. Tomboy ko na. Ay, wag. Nataw ijay? Dejay, sukil. Sukil. Apay ta sukil. Siyempre kas dyan. Si kayo nga tutumboy, kayo nga suksukil. Mabanglos. Napoy tupay nga ganam to mabanglos. Dikot pris nga karne. Kung insinada ka no ni putita ko narangkas, upat ka no mga ramay tito. Tapos panay nga ti girlfriend na, panay nga dagi da anak na, tapos. Oy, amok ni tagarahal nga baka umaw. At talo anak na. Iga katangan pa'y saka manok, pangalgaw na. Ay, again! Napigpig sa balas. Awan mic na. Dato yun! Inya babati tengod. Barukong. Barukong. Datay baruko. Tumadarkan ko yun dyan. Dato Tabarukong minginginom. Napilay ka no. Sige, parang mo last dato yun. Barukong mo. Dato, kaya ngayon. Nay, kuya dyan, agpili ka niya kaya mo petroleum jelly with no tire black. Ay, pandisal. Panawa mo, ano yata magkarga na ba siya ni... Upa nga guyod dato. Ay, kaya mo ta. Di ka nawan winukan ni Gate. Sige, garutan dato yun. Tatakuya dyan, niya tinaramid ko, tabarukong mo isumadyaramid di barukong diingay. Inigamak barukong. Anayin, impadalang ko ito yun. Inigamak barukong. Ay mababarina. Inigamak barukong. Ay, sinata mo ngayon. Naranggas dato. Mati nga maasawa. Ay mababarina. Ay na! Damot tumboy na. Agawan na ka mo ni putita. Hato yung mga putikot. Madamdaman ko si Kando Pagtada di Pildo. Tiyala taman. Inigamak barukong ko na lang. Ay adayu kapay. Ay inigamak barukong. Ay mababay. Kinaot-kot barukong. Alalabusan, nakitang lagarong nga dakarganan ng kapalakon. Kinaot-kot barukong. Ay siniltikot mo ngay. Siniltikot mo ngay. Siltikong, sige. Siltikong. Ay na, apo. Siniltikot mo ngay. Ay
Yes. Ginaprusak parok. Kasta. Ay adayo ka pa ay hayatan. Inungwak parok. Oo. Kasi mo ni tanong ko. Napgad ka no araw. Sige araw. Dota ka, nag-sib-sib. Lakad tayo ngayon. Sa bagay, nagwapo mo, nakalugit to yun. Sige, partakam, lasan. Inungwa barukong. Ay, talaga. Ay, Garot. makanod. Nainalakay ka, di ka pa'y napusot. Ako rin kagarte ka tayo butonis na pagbigyan ka. Pagbigyan, ingin basta. Paan ata nakakunik data dito ko. Tatay-tayak natin susok din magharog kayo. Inungwak baro ko. Ungo. Ay, mababalina. Alas, dito yan tanga. Dito tayo tingnan. Agin no na kayo kuya, hanap mabaling nagigdantakin yan, tababay at isuna pada kayo ng aukulan. Hanga mabalin. Ay, kaya mo, gigama. Oh, sige, mabalin. Sige. Maka na po, pari-pari. Agad din ko lang. Kuya, mabuto nga agigam kastaratan nila kay kulikot. Palapalan lang natin pinalasigan na. Sige. Sige, ina po, makaiguma mo lang ang tiantatag ti San Raimundo. Hoy, naman tatag data. Bakit di karutan na? Lasan. Ginagampay nga doon. Ubeng pa kasi kayo. Hanugay kaya ang dagiti mabuy-buya yun dato yan. Pabuya lang dahil tao. Inigama. Ilaya mo mo. Dato ay awang pay. Ako pwede kanson. Makapakiktok kamot makan. Angel Luxen, di ka papate. Inigama. Kung nga ay di Inigama. Ay di Datoy mo, manaktak ka, mapanaw. Nakalbudo na. Alright, kaya palakpakan tayo namin ni Kuya Jan. Thank you Kuya Jan. Kami sa kaminakalag sa kinamit at tangarabi. Maraming salamat po. Ayan, sir, palakpakan tayo ni Manong Jan. Ayan, thank you po. Ayan, ang kayo na pag-awawit. Nagsubli kami pa apo ni Antiton Gingen para po sa aming second set. Ang kayo pa'y ngagaw-awit apo, tati paay iti bonggoy, ti suling daos ban, kada kayo tatangarabi, kasla halo-halo. Umun-unod pumimimas, rumabrabi, pumimpintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Salamat kiningin! Salamat, naimbag!